Ginagawa mo. Wala, nabutan yung pagkilyan. So, hello guys. Muna may pahong buto. Hi guys, ang butong oh. Amo na rin pangayon dito. Lamig kayo. Ginagawa mo. So yan guys, manguha na po may kahoy. Yeah, guys, let's go. Manawin na isang pagkahong kahoy. Yan guys, yun po ang biwang ko hanggang dito. Ginagawa mo. Kung mayroong taking na ano, yung damit, mayroon pong ano, itak-in. Ito po ang biwang. Yung pagiraman natin guys, halos hindi na lumakan. Ayan guys, dito po yung daan namin. Parang kasi dabuhan lang yan. Ano? Gamang. Buktot eh. Buktot. Ngunit kayo man. So karon guys, naanata karon sa atong kuluan ng kahoy. Among kahoy gamay pa nakuha na mo guys, turo guys oh. Mo to guys, gamay ra kay mong kahoy pero mangita pa mi. Kasi kuan araw ting oh. Luglod siya. Dire pod guys, daghan po ng kahoy no na mga tinapok na daan guys. So karon mo distansya mi guys kay kasi kami may pasanginan ba nanguha mi ang kahoy. So manguha mi lain. So wala karon guys, let's go. Nakagain guys. Mao ni diri nakapay sa bukid guys kay kuan ka nang diri sa bukid ay dapat daghang kahoy pero pula ka na lang pud gapon ni mo kuhaon dito pud syudad diri na kamuha dito kahoy kay wala man kay makuha kahoy pero mopalit ka. So dire kung wala jud kay tapulan jud ka mopalit pud ka gihapon. Mura diri kay kapor gyapon guys manguha gyapon kag kahoy so nang karon di ako bukid manguha tag kahoy dali ganito ninyo. Ano among trabaho ko diri sa bukid manguha kahoy. Laba. Oh no! Wala. Si Harold Ting guys, ito na dito, layo na kay guys, shopping di siya. Naligo sa siyang mga kuwan, balginhan. Dito din guys oh, parang buhay na kahit dito lang, sinadya lang ano, sinatuyo. So karon guys, naglibog big-asa may mga kahoy. Kaya naman daghang mga tinapok pasangin lang ba, magamay ang kahoy. So nang balik lang sa agi. Yeah, let's go. Wow! Guys, di bali na po biglaing gikahuyan guys kay wala naman dito sa mong unang giadtuan. So karon guys, niya na po meron bagong area daghanak ng kahoy guys. Kasi harvesting guys oh. Ay kapila natubo na ha. Ginagawa mo. Okay na ni dong, daghan na kayo. So karon guys, daghan na kayo guys oh. Ano ito mga lumang ano ba? Dahon ng niyog. Ang problema na naman dito guys is ano, yung pagdala. Kaya dito punta sa bahay namin, punta lungsod. So, okay lang guys, kasi walay kahoy. Oh no!
guys, hanggang dito na lang kami guys. Dili na mi kutob among video. So mao ra to guys, salamat yung paglantaw, salamat yung paghulat namo sa mga bagong video. Ug daghang paminbuhaton guys. Uban si Harold Teng, si Jongyo, si Jongyo, at saka si Ronald Teng na hinihintay namin. So sa susunod na mga araw guys, daghan pa ming buhaton nga mga video nga mga kalatawan kay mga video guys. Mga paghulat ra mo sa atong video. Kaya diri ra kutob guys. Ayaw mo kalimot sa pag-click sa tiny bell and subscription sa YouTube channel na itong Arky Samuri TV o sa pag-follow sa itong FB page na Arky TV. Bye-bye! Salamat guys!